pay ka man ng lakay. Nay. Sa account. Dakamutin ba kahit ng pahay nagsapa ka man? Nalpasa, hindi pa birthday ni Marituyang. Nga birthday mo tita. Sungarog nga nagawid nga. Kwata. Aw mo imimas na dagi di makmakanda. Nya! Ay na nakadildalaw mo day tuyin na pangkalang naki-birthday. Ang total kan sa mati utang lakay. Dapat ti ganas mo nga aguyaw. Ang mga panaguyaw lakay. Yung musika siguro tinakapan, ijay nga nakiburnet ay. Baka nagawid ka dagaws. Kung nakita dagi handada. Tampay mic eh. Kita na pay lang kaawan imimas na. Nya! Ay naguyaw mo day tuyang nga mapan maki-burnita eh. Hanmet nga di panaguyaw lakay. Yung mom di spaghetti da. Puro check up. Ti sauce na. Check up! Kung beef sapay ti sagpaw na mo. Nya nga check up! Adi nalabaga nga sauce. Ketchup dajay bakit. Ketchup. Ketchup ya. Kiinya ko mangay no puro corn beef iti sagpaw na kay baka mo lang di ay. Lag spaghetti nga mo imimas na. Hindi pansit dalakay. Nakapurpuraw anemic. Anemic lagaro doon. Awan pa'y mati makiraid mong al-alyana. Ay nakaw. Sardinas sa mo ti pinagsagpaw na. Nya! Diyos ko. Ay na. Tipid da. Hindi Shanghai lakay. Diyos ko. Hindi lang tinakakitak ti Shanghai. Han nga di pa naguyaw lakay. Ang nga di pa nang dilaw. Nung di Shanghai da. Wala garod ti ramraman na. Puro rocker pay ti manasaam di jay makan mo. Nya nga rocker! Kiday di nga balkot ay apo day ti nga di na pay Ay, amumat ti naapaw. Shanghai. Rapper, bakit? Ang rocker. Rapre. Rapper, ti awag di jay. Ay naapaw, dati bakit kaun. Data kinadildilaw bao. Ay na. Basta, ajay, puro mutlagarod rocker ti makmakan mo jayon. Ay naapaw, dito yung nakadildilaway. Di dapay amuti Shanghai. Hindi jay Biko. Kunakmod nga ako. Dati, uray dati man lang ti maramanak. Dati makan ko. Diyos ko, amo ganti kwana gitana. Ina! Kasla lang inna po yung di jay Biko da. Ay naapaw, pakawanim dati yung padawat mo nga asawa. Ay na. Tapos adamot, di nakakabili di babasit ang nga baso-baso nga talagang tinakal-takal da di salad. Awa mo tiga gatas na, kurang. Tanto pa'y lang inikanda na ti asukar lakay. Ay naapaw. Anak nga nauyaw, no andrup ka dagita nga makmakan. Tanyang igarod ka libre. Ay naapaw. Dangam talaga nga. Ja, langaw ulitin ti mapan mo. Awisan daktumanan ni Kumaray. Ay naapaw ka siyam. Ang baglaki din ta nabuhayan nak ti loob. Di nakita ijay igid nga damo dali jay mabalin nga heavy meal nga kunada. Gado. Ada di Di maya. Maya di adobo dalakay. Nagado ti soy na. Hindi di kwa. Hindi igado. Puro patatas kan carrots. Igato di jay wano ana. Kasyam dating padawak mong asawa. Ang kadildilaw mo tayo. Hanya di pa nagdilaw lakay. Yung siyempre, ang panunutan di sinamit da. Han nga nasisisay. Nya ngay garawd, kaya da nga ta ipakan nunuhaan. Baka no pumanaw kami ka ikwada di jay. Iulit da nga ilutaw. Isuda mo lati mangan. Manganda inimas. Tanda sinisay, di kwa. Apaw. Nakadildilaw ka ba kahit? Hanga pa nagdilaw lakay. O di ko, dapay solusyon na ko na. Taanuhan da mo. Ang nga mabainan. Datin na pool ko na. Kaklatang tibasit niya, kwan. So, iwunwaan ka di asin. Na? Medyo nakusal mo lakay. Awan lata. Alpak day tama na birthday. Ang lamuon ulitan. Hanak na agoy uyaw lakay Ang bagak lang. Ay na. Dahil ba kahit iti... Ay, awan. Ay na, apaw. Nga tibagam lakay. Nakadildilaw ka kay nay sumang pagkadura ka lang nagtig-up tinakapigpig siya. In kita man na kita nay.
Ay naapaw, bakit tarupam kitsa-kitsap, nagadungain na paw. Databadom na eh. Ay naapaw. Tapos data ti ibagam nga hanga na imas. Data sagana, data nagsaga, data naghanda. Talaga nga hanga na imas na kay. Kari naman na lang no, isag sa sanga plato. Hindi lang dada. Nya. Talaga nga awan imas na. Pangramanan lang, data sa gagay sa plataw. Gusto nga no, ayaban na ko maminsan. Kaya apat. Ay apaw ka siyam, dati yung padawat mo nga asawa ka. Maamon lakay. Talaga kasdi nga awan imas na. Di ko ada. Ipapudot mo makidi dahil ito no rabi itong bagay si data. Apaw, nagdilaw ka baka ngamnay. Nakayawid ka kahit. Ay naapaw ka siyam, dati yung padawa mga asawa ka. Pula kay. Siyempre support is life ko naman. No, wag reklamo ka. Hanggang sidsida. Ay na, kasyam, apaw.